Welcome back mga kalababong bisya, Davao ni Bay. So, malamata ganina og kuan mga malods. Deliver ta atong lababo. So, katong alin ato mga lods, palita pa na og sin mga lods. So, mo ni mga lods kay itong sample ako sa kuan mga lods, sa gaysano mga lods kay ang daspan nila small, medium, large man. So, puti man to akong gikuha mga lods. So, kaning color akong gikuhaan. So, katong mouse strap na ko mga lods, mo na siya mga design mga lods. Oh. Mo na siya mga lods. Na ay green, blue, na ay silver, na ay chocolate brown. Mo na kuhaan sa mga lods, ilaga. Na mga lods oh. Mo na mga lods. Pag musod ang ilaga ng mga lods, pag birahon ninyang kanang taga-taga na sulod, mo na mga lods oh. Pag birahon siya. Di kagawas ng ilaga mga lods. Ato mga sip-sip nga ilaga mga lods, di kagawas diya. So muli akong i-sample sa gaysano mga malods. So sa baligya sa butuan na nito 18 eh. Pero sa ako adre ito 200 ra o 250. So na order sa ako duha na 250. So mo lagi maghimo ka ni mga lods mouse strap. Sa kadlaw ni mga lods makahuman ra kag tulo. Ingana sa kalisod. Sayon lang talaga mga lods, pero pagbuhat ani tulo ray mahimo nako sa isa kadlaw. So karon mga lods, himo ko sample. Sample ako sa gaysano mga lods. Duterte lang ako sa kalam. So tanan kuan daw sample ihatag na karon. Ulit unta nya kay election man. So Martes na lang. So katong daspan mga lods mapud muna to na himo lang primero tong blue ulang pa to og pula. So mo ni mga lods muna akong large. So tulo man lang kuan ni small, medium, large. So blue na nakoy blue, pula imo kuan ni kani pula ug silver kani color. So mo na imo na karon mga lods. O katong yung daghay ilaga diya. O katong mga amigo na nagpailaga-ilaga, pwede na isulod ninyo diri oh. Oh, sus. Piti mo ni mga lods, suod mo ni, oh. Basta piti mga lods. Sus. Mo ni akong design mga lods. So di na ako ano kay para di kayo bag-oro pintura. So update lang mo ugma mga lods. Update lang mo ugma. Salamat.